Tutok pakatok sa udto, mayong udto na pud usab kanaton tanan doyog sa pagpaminaw kanato karon mga taknaa. Hala sige kumbati ta sa to ang pagpahimsog sa to ang panglawas. Anya na pod ang inyuhan DJ Mike Kiling. Maguban-uban na pud usab kita pansil 1 karong adlaw nga Sabado. Kumusta ta ninyo diha? Hinaot nga okay pa ta sa all right. So hinaot pud sad nga sa gihapon nakapanukad mo sa inyong pagpaniud to. Kumbati sa pagpahimsog. Anya pod ang atuang ka-sparring partner. Anya pod ang inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Babaw ha. Plasta na punta niya o duyog na punta sa pagpaminaw. Ay labi niya sa pagpahimsog sa tuwang kaluwasan batok sa mga sakit nga pwede mo pakgag sa tuwang kinyabuhi nyo. O importante sumalaga nga tayo malusog sinta. O kumusta ning uban kanyato diha karon nga kamulo na sa ilang pagpaniud to. Ala sige naot nga mga busog taon gyud tuod mo ha. Pangagdapod mo sa amo eh. Sige rin mag-ingo sa inyo, mga aunta ninyo. Anya ka mo, agad mo'y pangagdaw. Mga aunta ninyo, may kiling, lubabaan na ang tao, ha? Pagkaway respeto. Ako rin nalungkot. Pero wala sige, padahin lang kung sa manggani inyo. Pabati mo o pakusgi pa niya inyong radyo diha kaya niya na po kita magtikaw-tikaw magaling nga siya mag-aliwaros sa itong programang Tutok Pakatok sa Udto. Mayong Udto day especially sa mga stasyon nga naka-tie up na abot sa itong pagsibya kanato karong mga orasa. Alas 11:12 na, labi na diha sa may 88.1 Line FM Santo Tomas, Go FM Trinto, 94.1 Line FM Hinatuan, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, Radyo Probinsyano Maasim, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, Real Radio San Franz, 98.7 Radyo Tribu Madrid, and 88.3 Line FM Badas Placer. Mayong udto, mayong pagpaminaw, daghang salamat sa inyong paglanog-lanog. Sumunang babati ta 091750959493. Again usbon ko 091750959493 ni ato ang contact number ni ato ang text line. Pwede mo mutawag pud sad kanato dinhi ha. Okay, para tagan ta mo og load para di pud sad mo tantong nahago ba. Bitaw eh. 091750959493 live pud sad ta sa atong Facebook page DJ Mike Kiling ang Facebook page. Kalabo Herbal Product Gesture Marketing Facebook page. Live po ta diha dapita pud sad no. Okay, karon pa din ako i-live dai. Okay, dara. Ala sige, plus start ta og pabati mo dihang lugar mga kabisyo my love. Stod kini atong tulumanon gyatog kanato sa Gesture Marketing. Kalabo Herbal Products. Adunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa no. Parisis pag-inom sa kalabo plus garlic nga dunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mupakdang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Gesture Marketing. For more information, contact me Sir Kalabo Jesse Castro Serenobes 0930-973-6009. Ala sige, pabati mo and kumusta ta ninyo diha mga kabisyo my loves. Pero mga taknaa daghang kitag mga himuon nga mga buluhaton sa balay kay ang uban way trabaho. Oo, so naalang sa balay nagpundo ng laag siguro ni mga anak nila kay way klase. So manghimulos na lang pud sabta no. Ilabi na sa pagpaminaw, sa pagpahimsog sa tuwang kalawasan. Labaw na kay tungod murag magkadugay tuod ta nining kalibutan na lulubaba magkadugay atong edad no mubat na natay mga pagbatyagon sa tuwang panglawas ba. Unya kini bitaw masubraan ka sa mga lingaw, sobrang ka sa trabaho, dili mo matikdan nga nanamaday kay mga gipampasan. So mo nang dapat bantay-bantay bud mo sa inyong panglawas na gid mo yung mga gitawag natog annual general check-up. Kung sa bata pa taas kay kag oras o kusog pero wala tay kwarta. O niya sa tigulang niya kuan kining wala niya oras
daghag kusog, unapoy kwarta. Sana all. Pero pagkatigulang og pagka kuha na no kanang kuha na gid taon kayo sa tanan, tigulang na gid kayo ba no, lolo't lola na gid mga kabisyo no. Naay gamayng oras pero wala na kusog, naapoy kwarta. Ang problema niya na tigulang na jud kay kastanan, wa pa kay kusog. Gamay na lang po di mong oras, wala pa jud kay kwarta. Ngano man na siya. So magdepende na siya sa tuag yung pagka tawagan na kining bata-bata pang atong lawas no. 'Di ba? Dapat ato agi na mabalance ng tulo. Mabalance ginatog taman para aron sa tuang pagkatigulang kay dili pud ta ingon kanto magkalisod ba magkagidlay. Kay ang pagkatigulang bitaw no, murag gid na siyang pinakataas, pinakadugay nga retirement. Gusto ka matulog tibok adlaw, pwede kayo. Gusto kang lingaw kani mga tigulang na dako lulubaba sa dekada 90, mga batang 90s bitaw pag kami matigulang. Wa jud milai mga lingaw dili para sa mga tigulang bitaw tong mga niagi ug katong mga kanhi karon nga ang mga lingaw kasagaran bantay bata. Magkuan painting. Patanaog sini matulog. Wala na kayo gyud actually no, mapili na lang gid kay tanan pero kami mga batang 90s pag kita matigulang bitaw bibo kay ta ngano. Ganahan pa ta magpundo sa balay, di po ta ganahan magpabantay bata. Kay narata magatubang sa tuong computer bisag tigulang nakagidlay kurkurog ng kamot dula paghihapon no. Mao na gining time nga makapahimulos kita sa tuong mga gustong dulaon, gustong himuon, hala sige. Asa mo kita ng butang natog 20 anyos pero napa nagatubang sa computer. Nagkuhan pa, nag-dating site pag yun. Ay, nako. Pero magdepende po na siya sa imuhang relasyon nga dapat bisan gani na kay oras, na kay kwarta, na kay kusog, energy. Pero wala man na to giapil ang gugma gud no. Ang gugma kay kamango man gud na siya pero pag naagay na siya mga kabisyo my loves, iapil gyud na nimo og balance, 'di ba? So kung wala gina siya naay mga hinungdan tuod gyud niya na, no? Ato ani siyang i-mention diri lulubaba, no? Ang mga tips or mga hinung tips noon, mga pasira or mga rason nganong madaot ang inyuhang relasyon. Okay? Siya man niya siya mga klaseng relasyon niya. Pasirang relasyon or mga nadaot ng mga relasyon. Una diha madalas na pagkukumpara. Diba? Unsa may muhang reaksyon niya na lulubaba? Palalag siya ginakumpara nimo ang imuhang relasyon sa imuhang ex. Akong ex bitaw nyo? Dili di ko niya pagutman. Ikaw? Ha? Ako pa'y mangumusta mo na ngaon niya. Kaon niya ka. Ikaw adyo kay pagkumusta sa kuwag. Kaon niya ba ko? Ha? Ano mangumusta man ko nimo? Nga di man siguro kapungkol. Wow, ang sweet-sweet talaga yung ganun pag ganyan yung uyab mo, ha? So, di natin magdugay-dugayan yun sa pamayat ng dugayan. Buyag! I hate you! Okay, madalas kapag siselos, lulubaba. Okay ra kung magselos panalagsa, pero permente, yabaw niya gwahin yung dyan, nagselos ka, kay niya mo, nag-reunion, yung mga igagaw, perting gwa pa, ha? Nagpa-barag-barag si mo, picture-picture, nakitaan mo si mong uyab, kinsa man niya siya. Kinsa man mo niya. Ano, kauban niya mo sa trabaho ba? Buwang nga, ha? Di siya magigit-gikit sa imo, ha? Bisag pangit ka, pangitaon yun, biyakay ka, ha? My God, you're getting in my nerves. Napailay rason luluwaba pagsisinungaling. Kini bisan pa man ganig bago pa mo si mong uyab pero ganig nasapna nimo nga mamakak, nagapamakak or bakakon kay tanan. Ayaw na lang gyud pagtugatagaw pakiguban na siya kay na.
Daghan pa na siya bakak nga isulti nimo og daghan pang mga bakak nga pwede niyang buhaton, no? Oh, toxic na kayo daan ang iyang pagpahimakak. Mahintag kung manghimakak siya nga, hala, dili man ako nagkaon sa donut sa ref. O dili man, wala man ko'y kwarta. Ay tagingana kay para di ka baka panghilabot sa iyang kwarta. Pero kung masapna nimo nga namakak siya nga naaday siya lain, di ba? Oh, lain jud kay mo ba? Lain pa kinang naong si muhang gipangimakak ng kauban nimo. Tilain na gyud. Kaupat, pagtitake for granted sa kanya. Kini common kini sa tanan kanato mga kabisyo my loves, no? Tungod sa tuwang pagka-busy, tungod sa tuwang pagka-komportable, dugay na kay mo sa isig usa, medyo nanamoy tawagan na kagawasan, magkita, magkinumustahay na lang, di ba? Dili gito para sa unang magpangita. Niya tapos na siya mga problema, gina take it for granted nimo sa mo nang hinungdan sa lain lang niya ipangita or sa lain na lang siya mangita og comfort kung ganing aduna siya problema. Mo na mga sakit sa mga babayi. Mo nang ilisan dahil tuod ka. Kung sa mga lalaki pud sad ikaw nga babayi gina take it for granted nimo siya, sa lain pud niya ipahungaw ang iyang problema. Physically. Gani grabe man to kung uyab na ko kay wa may pakabanya sa kuha bisa man lang muhilot naman lang sa kuha. Pero puslan man matud pa ni Miley Cyrus, I can buy myself flowers. I can pahilot my body. Pahilot di ko di, gano di ko, pungkol ko. Nya with extra service pag yun, ha? So, gusto ka kuhaan share kanyang happy ending? Diba? Ang lupit to. Wala nagahatag og oras pang 5 mga kabisyo my loves, no? Oo, kay kini siya common pug kay tanan kanang busy na mo sa trabaho or sobra na mo pagka komportable. Ang oras nga dapat mag-date mo kini di pag-uyab-uyab kay dapat piminti di mo mag-date. Kay para dili mo mabugnaw sa sig-usa o katong mga gipamention nako, dili to siya mutungha, no? Mapabili ng inyong kuan, dapat mag-date jud mo nagin mo time nga biyaan ang inyong mga anak ninyo kamong minyo. Kanya kamo mag-date mga haon mo niya tapos simuton ang imong baba si mong anak. Nag-Jollibee. Sila ra. Alam kayo mga inganyang galawan ba sa mga mamagpapa? Pero nindot na siya, kayuhan na sa inyong relasyon duha, no? Nga buhaton niyo na siya mga kabisyo my loves, at least panalagsa sa isa ka semana, at least mga kaduha siguro, katulo. So mo na siya aron dili mabugnaw ang inyong relasyon, di ba? Unya kana bitong mag-date pod mo nga murag sumo na makasigi ka og restaurant, mga buffet, mga adto na pod mo mga lodging house dito mo pagkaon. Na may kananan didto. Kailang mga hotel, wala mo kabalo, lamian kailang mga pagkaon diya sa mga hotel. Labaw na sa mga lodging house niya, pa room delivery lang mo. Napa mo ikuan privacy. Bugnaw ang aircon, unya dulom-dulom ang suga. Kanya mo nindot nga kuan, di ba? Pag gumagpangaon, kamo na pong duha magkinananay. I-date po dog light sa imo ang uyab panyag siya kay wa pa siguro niya siya kasulay kay tungod na among mo'y balay or na amoy kapuyan or na amoy lugar nga inyong hideouts ninyo. Kay kining kasagaran sa mga babae pipili ang wala kasulay mosulod og mga inganya, no? O nya kung perminti dadon nimo imong uyab sa mga mga lugar makuan siya kanyang bation siya og kapalaka og murag yung kuan siya ba murag first time. Murtahan usab ta dinhi. Ayaw bitaw ko sa dugay niya kay mong uyab, dugay niya kay mong minyo. Oy, madlok mo ni diri oy. Lagi. Kaunom, komentong may padiskriminasyon lalo na sa itsura. Kini pangit kini sa tanan gid kay sa tanan lulubaba, no? Pangit kay sa tanan ngano? Kay tungod mag-uyab na gani mo, magminyo na gani mo.
Pero kamo pa ang panglibak o nagnilibak kay mo sa isig usa. Lab, patian mo glawas lab eh. Mo lawas balaba, murag kulang na lang gyud taon. Imatada na. Unya ka na bitong libak kun sad nga dala pang insulto gyud no. Ha? Bawa pas babay. Gani. O yung sa mo ang babay mo, ngipon mo nga mura man nagkuan gisumbag og pila ka kinumos di mo niya. Hindi pang bawa. Ano kuyab mo kanimo eh. Ang niya kapangit pag niya ipangtabi pag niya siya mga French. Labaw niya kanya bitang sa ilang mga armas nila nga kung uya akong banya niya ko, kung uyab niya ko, tugat-tuga o panguhit. Ha? Murag yun kung siya unsak yun usig ka tawag niya. Murag yun usig niya panghinambog ba? Hilasyon kay kaistanan. Ha? Wad niyo ko ganya, wa niya ko niya satisfy sa mong panyaguban niyo. Ipangtabi niyo mo yung mga French food, yung mga galgaliro kayo. Kusog kayo manyabong, ha? Hindi siya i-comfort ka, bitaw friend. Dapat friend, mo na ganyan siyang buyagan friend, kawag niya ilami na friend. Nga matingalan lang ka, ang imuhang friend, uyab na sa imuhang ex-boyfriend. Sila na ito yung nagkadayon. Ay, nako, galawan talaga. No? Gigamitan ng pinagbabawal na teknik, lolo baba. Yan eh. Paglolo ko. Okay, mo ni siya. Usapon niya sa mga common kayo mga kabisyo, my loves, no? Oo, loko-loko na daan, nang loko pa. Sumuka na siya kasi amo na siya ang mga pito ka mga sinyales nga padulong na madaot ang inyong relasyon. Okay. So muna magbantay-bantay tuod ta mga kabisyo, my loves ha. Aron makapanagang mo ba? O sa nga ng sitwasyon at least ang inyong kaugalingon na nakadepensa daan labaw na kay pag mas stress ta daghang kay mapiktahan sa tuwang kalawasan atong immune system magsakit dayon ta no. So mahimo mag-inom ta sa Galaxy Vitamins para protektado himsog nga panglawas gana ka mukaon nindot nga pagkatulog. Inom sa Jesser Galaxy with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bacteria. Jesser Galaxy with sodium ascorbate na siya mga kabisyo, my love, so sweet. Importante kay na sa malaga karon sa inyong pagpaniud to. Inaot nga nakapanukad ka sa pag-inom niya na bisan kaganiya buntag pa lang tuod gani daan no. Na niud to na ka. Na niud to kaniya buntag na niud. Sa naman tani. Kaniya buntag na inom na ka og Angelic C Vitamins. Okay. Gutom masiguro ka? Magluto ba taning style ani? Hello day ni Rosaline Lagundi dayto diha karon no. Oo. And of course mga kabisyo, my loves nato diha nga nakatay up sa tuang pagsibya karon. Okay, live tag gihapon sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing to Edna Bertudaso Labadan. Tagpila ang liniment oil. I-message ko diri sir. Message ko diri sa tuang Facebook page sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing no. Bye-bye na, daghan na kayo nag-message ka nato, pwede nato na replyan. Okay, busy man god pero sige lang, ato na siyang replyan mga kabisyo, ang mga presyo na makita ninyo no, nalantagi mga ipang-andam aron sad mahatagan ta mo og maayong serbisyo. So, like and follow lang tuod ta para always all the time inyo makita atong Facebook Live, no, ma-notify mo once mag-go live na ta diri sa itong programa, especially diri sa akong Facebook page, DJ Mike Hiling. Padayon ta sa atuang panaguban, kumusta ta ninyo diha, o padayon sa atuang pagpaniud to diri sa atuang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo mga kabisyo, kini si Mike Hiling o kini po si Lolo Baba ha. Jesser Marketing. Jesser Marketing.